Dala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan kada og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss I. Vertudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suhat suliran. Tawgan lang ko ninyo sa pangan nga Myla, 21 years old. Usa ka single mom, niya magpuyo sa Cortez, Bohol. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta sa akong papa sa Ulitaw, Pasiya. Nabaligya manggod kuno ni niya sa iyang uyab sa una, pero wa na gud ang akong mama ug papa ron. Patay naman sila. Aron ninyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ginoo ko nimo, Mayla. Way amahan ng imong anak. May nalang sab ning wa, tiya, uy. Kaysa naaon niya makonsumisyon lang ko sa iyang kahimapay. Naman siya laing uyab ko. Nasakpan man ako. Mong nakibuhag na lang ko. Ginoo ko. Nanya ang sao man ning imong anak. Manarbaho na lang ko, tiya, para sa akong anak. Pastila nimo, day. Mupay ilong tuapos na mo. Kay patay ng imong mama ug papa sa imong igsuon nga si Jason. Unya mo pa hinuon ni nahitabo nimo. Manarbaho ko, tiya, para sa akong manghud ug anak. Mayla. Giingnan ta bitaw kagaw nga ayaw atong Francis. Kita ka kita uyab. Wa jud ka patuo. Mamangkot ko kita padtugaw nga may uyab siya. Maong ako mo tuo. Karon naman ako masakpi nga may anak nami. Tasalbahis sa atong tuhan na ay. Bakit alam to balik ko? Ayun na lang gud ka. Ako masap ni sa. Wa ko patuon ninyo nga ako mga barkada. Bahala eh, makarma ra tong amang dako. Ya, manarbaho ka. Kabago pa man kang nanganak. Gikinahanglan gaw kay wa na ba'y amahan ng akong anak? Sus, eh, kaging palubngas kumo atong tuhan na ay. Nasayop kit ko. Maong atubangon ko ang akong sayop kaw. Manarbaho ko aron ikabuhi ko sa akong anak. Ug mapahuman akong eskwela nga akong manghod. Nga, ang imong anak. Nisukot ra mas tiya nga ibilin nako niya ang bata. Sus, lisura ng kayong tanga gaw eh. Untuson lang. Ako maning tinuyuan. Ayo! Oh. Ayo! Uy, May nga magkatahuran din sa inyo gaw. Ayo! Unsay ato? Ikaw ba si Mayla? O may manghod ka nga gingalan og Jason? Ha? Ug ang pangalan sa iyong amahan kay si Romuldo? Oo. Nganong di unta, sir, ma'am? Uyab ko sa inyong amahan kaniadto. Oh. Apan sila man sa imong mama ang nagkadayon. Mayuta ng inyong papa sa Tagbilaran sa Ulitaw, Pasiya ug iyang gibaligya nako. Ni ako sa pagpakigsabot nga may papirmahan unya ko ninyo. Ha? Kuhaon nako ang full name ninyo sa imong manghod kay may ipabuhat manggug kong papeles nga akong panotaryuhan sa abogado. Unsa? Sa gamay pa ko, nahinumdum ko nga dito pa mi puyo ining yuta ni Papa sa Tagbilaran. Mga grade 1 pa man tingali ko adto. Apan diyang gamito na sa nakapalit ang yuta ni Papa, diin iyarasab nga uyab kani adto. Namalhin mi og puyo diri sa yuta sa akong mama sa Cortes, Bohol. Apan wa gyud ko'y kalibutan sa dugang detalye ani yuta ah. Kay bata pa man ko adto. Karon lang ko nahibaw nga may gusto mo paperma namo og dokumento bahin sa yuta sa among papa. Unya, Pilay iyang palit? 50K kuno sa unang panahon, tiya. 50 mil lang? Og pila gani to'y gidakon? 400 square meters kuno, tiya. Uy, barato ra. Ilaban na karon nga mahal na ang yuta sa syudad. Mao gyud, tiya. O mobalik ra ba kuno to sila? Ah, ayaw mo patakag pirma ni Jason ha, Mayla. Ha? Nga naman, tiya? Kay basig unsa ng dokumento ha. Di mo magpataka og pirma ha. Kay may duda ko anang pagkapalita da. Nga, unsa man, tiya? Basin wa sila'y dokumento pagkapalit ana. Ha? Ngano magkinahanglan pa gud og pirma ninyo mga anak god? Ha? Nga ulitaw pa man si papa ninyo adto. Ambot lang. Ah, basta, basta. Kon mamalik tong mga tawhana, ayaw gyud pong pirmang Jason bisag unsa pa ilang papirmahan ninyo. Tiya. Unsa te? Kung may moanihon niya dinis ato ba, nga magpaila nga kanhing uyab ni Papa, nga siya kuno'y nakapalit sa yuta ni Papa sa ulitaho pa siya. Dong, ayaw bi yung pirma bisan unsay papirmahan ha? Wa ko kibaw anay. 17 pa ba ko? Mauman gani nga ayaw yung pirma. Oh, buti. Hala, namalik yun sila. Nganong dili man mo mopirma? Kuan man gud, ma'am. Wa man gud may mahibaw bahin anang yuta ah. Unya, giingnan man mi sa akong iyaan nga dili mi magpataka og pirma. Wara man gud ni good. Kanang pang requirements lang namo nga kinahanglang ipasa namo kay magpa-subdivide man gud Miss Yuta. Kay gibaligyaan man sab nako ini ang akong igsuon. Unya magtukod man siya og apartment. Mao nga ipag-subdivide namo og among patituluhan ang tagsa namo kabahin. Pero, ma'am, wa naman gud siguro may labot anang yuta ah, uy, kay nabaligya naman ka ng papa ninyo sa una. Wa man may kalibutan bahin anang yuta ah, uy. Unya nga nung papirmahon pa man minimo. Kay mga anak man mo sa inyong amahan. Unsa? Naglibog gyud ko kung nganong maapil pa man mig pirma sa yuta sa mong papa, sa ulitaw pa siya nga iyang nabaligya siyang uyab. Dugay naman gani silang nagpuyo ani. Sukad sa grade 1 pa ko, kay ila man ming gipapahawa sa maong yuta. Kay nagtukod silag ilang bay. Wasap ko makasabot siyang sulti nga magpatitulo sila. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, ang yuta sa kong papa sa Tagbilaran City may gidakon nga 400 square meters og napalit lang sa iyang uyab og 50K dihang ulitaw pa si papa. Makatarunganan magud ang presyo? Ikaduhang pangutana, patay na si papa ug mama namo og nagpakita ron og balik ang uyab sa akong papa sa una nga mo'y nakapalit sa iyang yuta. Kay may papirmahan kuno siyang dokumento namo kay magpa-subdivide sila sa yuta kay iyang gibaligyaan sa iyang igsuon og magpatitulo sila. May kalabutan pa bagud mi ani nga ulitaw pa man si papa pagpalit niya sa yuta ug wa pa man mi mataw. Ikatulong pangutana, ang ingon sa kaning uyab sa kong papa, magpatitulo sila kay magtukod og apartment ang iyang igsuon nga iya sang gibaligyaan og parte sa maong yuta. Unsa ka di iyang pagpalit ani yuta ah? Wa ka sila gibuhat nga kasabutan o deed of sale ni papa? Ikaapat og katapusan, mubalik kuno sila dana ang dokumento nga ilang papirmahan namo. Mao'y tambag sa among iyaan nga dili lang mi mo pirma kay basig mabawi pa kuno namo ang yuta. Posible ba? O kung pugson mig papirma, magpabayad ba mi? Pila man sab? Okay ra ba ng 10K? Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Mayla. Maayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan ug ako today ang mohatag ninyo tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana ug problema kay abogado ko, punto legal, ug mga emotional mga pangutanag, mga suliran, ang mga heartbroken, ang mga nagmaoy, ang mga gi-seen zone, ang mga gi-block, agay kasakit anang i-block oy, ang mga hawa na tagda, ang gigaslight, unsa pa ni dinhi, so ni mga terms ana tanan, ang gi-cancel, cancel culture na biya kay ta karong mga panahonas, kampaitag yod, no? Ug uban pang mga suliran din ha. Andami ni Dr. Rene Obra nga mutubag, mutabang ninyo. So ay na mo pagduha-duha, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ang ato ang mga suking tigpaminaw? Hinaot unta nga always mong makakutlo og pagtulunan, inspiration, dili lang lingaw-lingaw kay malingaw mos mga dramang atong mga pamapaminaw ha. Yam Yodge, hello. Thank you for liking and following. Kisa pa ning ato ang mga nang greet ba ako ning tan-awon. Di man ko kaila si muangan si JJ Lahenio. Hello, sir. Salamat sa inyong pagpaminaw delay. Remedios Galios og kang Ma'am Jennifer, like I said, Jennifer, palihog lagpadala sa kiniyang Akong Suliran Official Writers Page, no? Sa inyong mga pangutana. Then, unsa pa ni? Kang Norman San Jorgio, hello. Also to, kisa pa ni ato ang mga Ella Tagoan. Hello from San Isidro, Pamplona. Thank you. Yung kagwapa ko. Hehehe. Elma Dulay. Rosilay, hello also. Also to, kisa pa ni? Kang Ma'am Lorena Torres. Paki-shout out diri sa Kandayong Tapal, Guadalupe, Carcar, Cebu. Hello, ma'am. Ug sa tanang mga taga Carcar, Cebu. From Media Ones, Toledo City. Hello ninyo. From Homa Jomari Wen de Guignon. Jomari Wen de Guignon and mga naa sa Media Ones, Toledo City. Hello. And a big shout out and sending to you all my love. Salamat kaayo. And also to Ate Tess. Taga-asa man ni siya man ni gisulti, but Ate Tess ang iyang name sa Facebook. Thank you kayo sa iyang padayon nga pagpaminaw. And to all our likers and followers sa ato ang Facebook account, Elaine Tantengco Bathan, thank you kayo. Myla, ang pangan sa ato ang letter sender from Cortez, Bohol, single mom ni siya. Naayuta ang iyahang papa nga sa katong ulitaw pa siya. Unya, kay gibaligya kuno ni sa uyab sa iyang papa sa una. Wa naman po niyang mamagpaparon, patay naman sila. So, mo ni ang iyahang mga, I think, nagka-problema kay, naa sila'y mga certain problema, no? Una niyang pangutana. Ang yuta sa akong papa sa Tagbilaran City, may gidak-on nga 4, uy, Tagbilaran City, ha? Shoot City proper. 400 square meters, ug napalit lang sa iyahang uyab na 50,000 dihang ulitaw pa si Papa. Makaturunganon bagud ang presyo. Okay, Tessa. Kung ka grade 21 years old ka, di sa jud ko kaingon, no, kay wa man takibaw kung pilay zonal value o market value anang yutaa, pero kung imo kong pangutanon, medyo basin ubos, pero akong pangutana, nagkasinabot ba sila? Kay guys, kaning kontrata, just like a deed of sale, no, it's a contract, meeting of minds man gud ni sa duha ka tawo. Kanang magkasinabot mo ba, meaning to say wa ka giilad, wa ka gipugos, wa ka gitiunan, kusa kang nakasabot kung unsay imuhang gipirmahan, nakasabot ka nga giubos gyud nimo baligya og nidawat lang gyud ka sa kantidad maski kibaw ka nga mas mahal ni, unya okay ra nimo, wa ka naalkansi, kasabot ka sa consequences, di gyud ko moingon illegal na siya basta there are no other indications nga vitiated ang consent. Gani lang usahay kung ubusan ra gyud na, kay remember, kung mopalit tag yuta ug mobaligya baron tag yuta, di man na mabalhin kung di ta mobayad og buhis. Ang BIR magtan-aw pod, no, kung hatag ba ni or donation ba ni mo bitaw na, so dili gyud mo matter, no? So kung kag makatarunganon ba, ang ako gyung basihan ana, the law on contracts. Dili mahimo siyang dili makatarunganon kung ang pagbaligya ana paagi sa fraud, pagpangilad, pagpamintaha maliciously, no, or giilad baro ng imuhang papa kana, mayon ko dili makatarunganon. Kaduhang pangutana, patay na si papa ug mama namo ug nagpakita ron og balik ang uyab sa kong papa sa una nga maoy nakapalit sa iyahang yuta kay may papirmahan kuno siyang dokumento namo kay pagpa-subdivide nila sa yuta kay iyang gibaligyaan ang iyang igsuon ug magpatitulo sila. May kalabutan ba gud mi ana nga ulitaw pa man si papa pagpalit niya sa yuta ug wala pa man mi mataw? Question kay murag duda ko nganong papirmahon man mo kung legit og legal og hapsay ang mga dokumento sa pagbaligya sa yuta ngadto sa uyab, no, sa imuhang papa. Kay kung nabaligya na og legit, di naman mo kinahanglan unta, no? So pasin for all intents and purposes wala gyud tarong or legal nga paper sa pagbaligya ana, no? I don't think dapat mo pirma. I don't think you should sign any document ug naa man gani ipapirma sa inyo ha. Mahimo bang daghan mang abogado din ha, no? Silang Attorney Ted Lagang, si Attorney M.M. Bernido, mga barkada mang ginanako din ha sa Bohol. May pagmuduol mo ani nila, no? Unya, sa Attorney Buloy Boyser, kani sila, mga maay kining abogado din ha sa Bohol. Gimigaw na noon ko ninyo da. Kanang duola kuno ni sila or any lawyer for that matter o ipakita sa ang dokumento nga ipapirmas inyo para magaidan mo kung dapat ba mo mopirma or di, kay for all you know basin wala to'y deed of sale. Katulong pangutana. Ang ingon sa kanhing uyab sa kong papa, magpatitulo sila kay magtukod og apartment ang iyang igsuon nga iya sang gibaligyaan og parte sa among yuta. Unsa kahadiay ang iyang pagpalit aning yuta? Ah, wala ka sila gibuhat nga kasabutan or deed of sale ni papa? Mao na akong pangutana kay nganong wa man na nabalhin after all these years? Kung legit manggod ang yuta ay ako po'y nakapalit, kibaw manggod ta unsay proseso sa pagpalit og yuta. Bayad ta, kung titulado ang yuta, bayad tag buhis, ipabalhin dayon nato ang titulo sa yuta ngadto nato. Unya di man na nato mabalhin, di man ta kabayad og buhis, kung di ta kabayad og buhis. Di man sa ta makabayad og buhis kay kailan ta magpakitag deed of sale. So mao akong pangutana nganong wa na nila nabuhat, no, after many years. Unsa gyud ang dokumento nga ilang gikuptan? Mao nang mingon jud ko, Inday Mayla, ayaw sa gyud pagpataka og pirma og dokumento, please, no? Kamo tanang mga naminaw dere, ayaw lagi magpatakag pirmag dokumento. Basa og tarong, sabtadaan unsay gipasabot sa inyong gipirmahan, sabta pod og unsa nyay mga legal nga consequences sa pagpirma ninyo. Magduha-duha mo adtog abogado og kan or mga kaila ninyong abogado para mapasabot mo. Ikaupat ug katapusang pangutana, mobalik kuno sila dala ang dokumento nga ilahang papirmahan namo. Mao'y tambag sa among iyaan nga dili lang mi mo pirma, correct si iyaan. Kay basin mabawi pa ni namong yutaa, that is correct. Posible ba? Yes! Kay kung way deed of absolute sale imuhang papa, kamoy mapabiling tag-iyas yuta, uy. Di ba? Ug kung pugson migpapirma, magpabayad ba mi? Of course, no? Nga mi dili ta. Kay wa man di ay mo'y deed of sale. Di man mo nila mapapugos og pirma. Okay? Pila man sab, okay ra bang 10K? Huy, kagamay ang 10K, 400 square meters sa Tagbilaran, ayaw gyud. Ay pataka day, ay pataka. Susiha sa una, una, una. Susiha sa og naa ba gyud deed of sale or wala. No? Pwede gyud na nimo mapatan-aw kay imagine na kung naa nay deed of sale, kadakog bayranan sa buhis ana. Basin hinya hinuog papirmahon na lang mo kanang kamo na kintahay nagbaligya na isip eredero, oy, ngano gumubaligya mo ug wa man gani day nay dokumento sa pagbaligya inyo ng yuta, no? O gusto siya aw palitan ninyong yuta namo inyong presyo, dili 50 mil. Maski pag i-deduct na to tong 50 mil sa inyong presyo, basta among presyo ang gamiton and ang basis na to market value. Now, ug unsa man ganyan ang dokumento ilang papirmahan, sakto imong tiya day, look for a lawyer para mopasabot ninyo og unsa na nga document.